The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Pride goes before destruction, and a haughty spirit before a fall. Better to be of a humble spirit with the lowly, than to divide the spoil with the proud. He who heeds the word wisely will find good, and whoever trusts in the Lord, happy is he. Proverbs 16:18-20. He who is of a proud heart stirs up strife, but he who trusts in the Lord will be prospered. He who trusts in his own heart is a fool, but whoever walks wisely will be delivered. Proverbs 28:25-26. Then Jesus called a little child to him, set him in the midst of them, and said, Assuredly I say to you, unless you are converted and become as little children, you will by no means enter the kingdom of heaven. Therefore, whoever humbles himself as this little child is the greatest in the kingdom of heaven. Matthew 18:2-4. But he gives more grace. Therefore he says, God resists the proud, but gives grace to the humble. Therefore submit to God. Resist the devil, and he will flee from you. Humble yourselves in the sight of the Lord, and he will lift you up. James 4:6-7 and verse 10. Yet it shall not be so among you, but whoever desires to become great among you, let him be your servant. And whoever desires to be first among you, let him be your slave. Matthew 20:26 and 27. Likewise, you younger people, submit yourselves to your elders. Yes, all of you, be submissive to one another, and be clothed with humility. For God resists the proud, but gives grace to the humble. Therefore humble yourselves under the mighty hand of God, and he may exalt you in due time. 1 Peter 5:5-6. Sa dili pa kita mga padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Let us examine ourselves. Kung dapat tayo mga sala nga tipigan kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gimanduan kita sa paggamit niya ng recovery technique sa 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So human na tubuhata ka na, kita andam na usab sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang Espiritu Santo magatudlo naman pagbalik ka na ito, kita na sa pagkikambitay sa Dios. Ug alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan diya sa imong kalag, giawhag ka, giagda ka, nga imong gamiton ka ng imong free will karon sa paghimo sa labing manungdanong desisyon. The most important decision you can make in your entire life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Acts 4:12 nagaingon usab, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa,
tumo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampot ta sa ilom. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo niining imong pagdala kanamo sa makausap pa. Nining dapita ron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami, tultuli kami, pasabta kami sa tinaw, sa dugang panimong mga kamaturan. King tanan mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Padayon kita sa atong pagtuon nining pagtulunan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Saan na ito pagka himong mananaog, samtang niya pakita nining kalibutan na og dito na sa atong pakikuban na sa Dios. Okay, padayon ta. Kagahapon, mihunong kita sa mga pipila ka mga punto, may tungod gihapon sa kalawasan, no? Now, ang tanang mga tao lagi, mako na lang gamitan ko ng pulong nga lagi, kay agi man nagpainumdum ka nato nga kitang tanan nga nimugson ng kalibutan na originally, of course, di ka originally, ang tanan nga may mugson ng kalibutan na declared kanang physically alive but spiritually dead. Ngano man ni? Nganong naingon man kini maong kahimtang tungod sa atong panunod sa salang panulundon nga nabuhat nila ni Adan ug ni Eva dito sa Hardin sa Eden. Misupil man sila sa mando sa Diyos nga kamukhaon niya ng bunga niya ng kahoy nga ako gidili. Kung mukhaon ka mo niya na kay kanagong maong bunga niya ng maong kahoy, mao na pag-ila sa mayog sa dautan. That is the knowledge of good and evil. So, ako mong gididas pagkaon niya na kaysa adlaw nga kamumukhaon niya na mamatay gayud kamo. No, katuang tugon sa Diyos kanila, pagpahimangno nila sa Diyos. Sunod ba sila? Nagtuman sila silang kaugalingong kabubuton ilang supil gyud ang Diyos, ang mando sa Diyos. They disobeyed, so nalaglag ang tao. Mao na nga tanan nga mga kaliwat nila nakapanunod na sila sa maong kahimtang nangaduhi kita o nangaangin kita, nagmisunod man lang ta sa maong kahimtang nila ni Adan ug ni Eva. So mo nang declared kita nga buhi physical apan patay spiritual. Okay? So I hope nasabtan mo na. So to be both spiritual and physically alive, kay patay magkakita spirituanon, to be both, unsaon na to pagkabuhi physically o spiritually, one has to be born again. Mao na. So, unsa ang mechanics nini? To be born again, faith alone in Christ alone. Ako kang giyatag ang prinsipyo nga nagaingon nga si kinsa katong mataw sa makausa lamang mamatay ni siya gaduha. Apan siya nga mataw siya makaduha, kasar siya mamatay. He who is born once will die twice, but he who is born twice will die only once. So, may nungdanon kayo sa kanang kanang subli to repeat in teaching to us this doctrine nga we are fortunate to avail ni ining gahom sa Dios, ni ining present age nga gitawag og panahon sa simbahan, the church age. Because of this power, tungkol ni ining maong gahom,
why magtotoo ang inota. No believer is deprived to have this power. Wala. Ang tanan, giyatagan nining maong kahigayunan. Tanan, giyatagan nining maong kahigayunan sa pag-angkon nining maong gahom, samtang ania pa siya nining ikaduhang hugna sa plano sa Dios. O sa ato nang ginaingon, kitang tanan, members of the human race, depraved ang atong kahimtang. Kung sa mibut pasabot nining depraved, helpless. Mibut pasabot, helpless to free ourselves. Wa tayo mahimo sa pagpalingkawas o pagluwas ng kaugalingon. Wala. We are helpless to free ourselves, helpless to be saved by ourselves. Dili mahimo. Wa tayo mahimo. Totally wala. Inumdumi ang pulong sa Dios nagaingon diya sa Roma 3:23. Ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Now, ato maghisgutan kagahapon, no? Ang duha ka mga kategorya sa spiritual death. Duha. There are two categories. One is the real spiritual death. Real. Kitang mga magtotoo were once totally separated from God. Kaniadto sa wabat maluwas. Totally nahimulag kita gikan sa Dios. Nya ikaduhang category of spiritual death is ingalag substitutionary spiritual death ni Ginoong Jesucristo. He was separated from God. Nahimulag siya gikan sa Dios tungod sa atong mga sala. Roma 5:12, we are dead in Adam. Patay kita diha, mga kaliwat ni Adan. Na pinagi ni ining great power experiment. Ang atong Ginoong Jesucristo, namatay siya spiritually. He died spiritually while He was bearing our sins at the cross. Samtang siya nagadawat sa tanan natong mga kasalanan dito sa cross, iyang gidawat, iyang gipasan. Sa diha nga siya kanang bungat, my God, why hast thou forsaken me? Mao nagingon nga, that's the moment he died spiritually. Yaman na, katong paingon gud niya ato paglitok ni Ginoong Kristo. Diyos ko, anong gibiyahaan mo ako? Naputol ang iyang relasyon gikan sa Diyos, sa nga Amahan. So our Lord Jesus Christ had to die spiritually. So, He can give His spiritual life, ang eternal life. Ngadto ni bisan kinsa nga mo kanang desider sa pagdawat sa iyang bayad sa atong utang sa sala. Si Ginoong Jesucristo may bayad. Unsa may atong ibayad nga mga were spiritually poor. Sa ako man, wa man tayo mahimo. Si Ginoong Jesucristo mo ay may voluntaryo gyud sa lukat sa atong mga sala. In fact, our Lord Jesus Christ emptied Himself. Iyang gihawas. Iyang kaugaling. He did not use the power of His deity. Mo man ni atong gihisgutan na ni atong gitun-an ni doctrine of kenosis. Mo ni ang doktrina sa kenosis. He did not use the power of His deity while He was in His hypostatic union. Unsay bot pasabot sa hypostatic union? Na nag-iya siya duha kamatang sa kinaiya sa pagka-Diyos nga 100% katong iyang pagka-Diyos ug na nag-iya siya kinaiya sa pagkatao 100% po ang iyang pagkatao. So He was God-man, hypostatic union. Si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross, inay kita ang mamatay dito, inay kita ilansang dito. Now, namatay si Ginoong Jesucristo without man's help. Grasya ka na.
Unsa kan tuibot pasabot sa grasya? God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Ang matag tao has a chance to be saved. Na siya kahigayunan nga maluwas. Savable ba? Ang lain pagkasulti. Savable. He has the chance to be saved. Anong dumi katong kanang a fortiori logic ni Apostol Pablo? If God has the money, ang implo ni mo ni sa iyang a fortiori logic. Kining a fortiori, Latin ka ng pulong. Okay? Now, ni himplo ni maong logic. Paminaw. If God has done the most by sending His only Son to die at the cross for you, can He not do the least now that you are His child? Nakasabot ka niya to? Kung ang Diyos, ano ni Visayan, kung ang Diyos nakahimo sa labing dakong buhat, pinagi sa pagpadala siyang bugtong anak, aron sa pagpakamatay dito sa krus alang kanimo, di na inuon siya makabuhat sa labing ubos karon nga ikaw anak naman niya. Mao na ambot pasabot sa fortiori logic. Now, it is because of disobedience that believers suffer, not because of their sins. Dili. Kitang mga magtotoo, disiplinahon ta tungod sa atong pagsupak sa mando sa Dios. Pagway pagtuman o disobedience to God's mandates. Mao na magdisiplina ta. Unsa may solusyon? Naibaw ka na, ay presume nga naibaw ka na. Unsa may kanang unsa man ni pagsulbad. 1 John 1:9, rebound. I hope di na nimo lagi na makalimtan. Mao na solusyon. Nga dili na ta disiplinahon, panalanginan hinoon. Kasabot ka? Nasa Roma 8:32, sa gisulti, He who did not spare His Son, but deliver Him up for us all. John 1:12, but as many as received Him, to them gave the right to become children of God, to those who believe in His name. Now, mo'y hinungdan nga ang 1 John 1:9 mo ni the most basic provision for us nga mga magtotoo. Why? Tungod kay without it, di ta maka sinati sa gahom nga gibili ni Kristo nganhi kanato ni ining kalibutan na. 1 John 1:9 then is the most basic provision for us believers, because without it we will never be able to experience that power kanang gahom nga gibili ni Kristo nganhi kanato ni ining kalibutan na. Kanang great power experiment is true and real. Na nimo mudawat ka ba diyan o di? It's a matter of choice. Apan, ang arch enemy sa Dios, kinsa man? Kinsa may arch enemy niya? Si Satanas. Si Satanas, dili buot nga kita makapahimos nining maong gahom. Tungod kay he wants us to be miserable like him. Namdong ka sa prinsipyo, misery loves unsa? Company. Gusto siyang maangin ta. Kanang duhigon ka ba? Maduhig ta niya. So, misery loves company. Dili siya buot. Nakita mo, pahimos na yung mong gahong. So, inumduman nato kadtong arrogant skills kay mao ni atong kaaway gyud. Bantayan gyud nga di ta mahug nining tulo ka arrogant skills nga self-justification, self-deception, o kung sa ito ikatulo.
self-absorption. Namo na, self-justification. Mo justify ta sa itong kagalingon, mga tarungan ta, mo na, tungod man ni ini, mo justify ta. And then self-deception. Kita malingla na ta sa itong kagalingon. Ikatulo mo na ng sige na tagtutok tanaw sa itong kagalingon. Kita na yun. Ako, ako, me, I, myself, all of those. Mo na self-absorption. Peligro na. Mo na makaguba sa itong espirituanong pagkinabuhi. O kinanglan hinumduman nato itong personal o impersonal love. Okay? Unsa man paggamit tuod? Speaking about impersonal love. Unsa man nato paggamit kini? Sige no sa Kristo na ingon, love your enemies. Basta? Nga pangutana, how do we do this? Unsa man nato paghigugma sa atong mga kaaway? Tubag? No na, impersonal love. By the use of Bible doctrine. Ang kining mga gamiton nini, espirituhanon, of course. By spiritual means. By the use of Bible doctrine. So ayaw kalimti ang pulong sa Diyos. Nakaingon ang pulong sa Diyos. We love Him because He first loved us. Ato siyang gigugma tungod kay siya may hinguna o pakigugma ka na to. So, atong gamiton ang 1 John 1:9 to be able to enter sa atong dapit nga kanang puluyanan. Mental attitude kining dapit nga puluyanan, the operational divine atmosphere. Or royal palace sa tanan nga mga magtotoo mo na royal palace na to. Palasyo ka na. Now, it's the Holy Spirit who enables us to go back, to balik sa operational divine atmosphere. Kon ato siyang tugutan to take us in the DD. You see? Now, ang Diyos nag-demonstrate sa iyang impersonal love, pinaagi sa pagpada sa iyang bugtong anak aron mamatay alang kanato dito sa cross. So, kini mga butang, mga basic niyo kinahanglan atong balik-balikon kini nga kuang yun mudot na yun sa atong alipatakan sa atong kalag. So God demonstrated His impersonal love. Atong John 3:16, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have everlasting life na. So mo ito gigamit nga gugma sa Dios, impersonal love. And 1 John 4:10 nagingon, and this is love, we love Him because He first loved us. So 1 Peter 3:18, 1 Peter, dili 2 Peter, 1 Peter 3:18, for Christ also suffered, na ka na sa King James Version, for Christ also suffered once for sins, the righteous for the unrighteous. Now, si Ginoong Jesucristo was able to go through sa iyang pag-antos dito sa cross. In what way? By God's power. Mani, atong itunaan nini. Great power experiment. Timan-an na to kining bersikulo nga mayroong danon kayo bahin sa kaluwasan. Romans 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. Kay wa mang yoy matarong, no one is righteous. No, not one. Wa gyud bisag mausa. Si Ginoong Jesucristo nagpabilin nga matarong. We are totally helpless kung bahin ang kaluwasan. We cannot do anything to be saved except mo naging except gawas lang sa pagdesider, sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo sa iyang hingpit nga pagbayad sa atong mga sala. That was full payment for our sins.
O mao nga we cannot do anything to be saved. Gawas lang pag tuo kaniya kang Ginoong Kristo nga siya ang mibayan sa atong mga sala. Faith alone in Christ alone, that's the only way of salvation. Mora wa gyud lain. God's word, now we have to be dogmatic on this kay mo pulong sa Dios nga atong ibarugan. Na nimo mutuo ka ba? Imuhang paghukom sa imong kaugalingon. See, God's word assures our salvation. Nagkapasalig. No. Kung mo pasalig ang Diyos, garantisado yun na. Diyos na gud siya. Di na siya Diyos kung dili siya mutuman sa iyang saan. Kasabot ka. So God assures us, nagapasalig siya, nagasiguro yun ang atong kaluwasan. Pinagi sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang, not by good works. Ako ginanghatag ang emphasis. Dili pinagi sa atong mga maayong binuhatan. Episo 2, 8 ug 9 ang giingon. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Na. Di man nga kita totally depraved, totally. Meaning, wa gyud tay mahimos atong kaugalingon bahin sa kaluwasan. Wala. We are totally helpless. Si Ginoong Jesucristo ra is the way, the truth, and the life. John 14:6. Hinumdumi kanunay ang napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato nga mga magtotoo. Remember all the time, remember always, God's 10 problem-solving devices. Ang naguna, rebound. Sunod, filling of the Holy Spirit. Sunod, faith rest drill. Sunod, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God, impersonal love for all mankind, perfect happiness or sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and occupation with Christ. Money, ang God's 10 problem-solving devices. I hope na sag-o na nimo una you have learned that by heart ug ana nagyud ka na sa imong kalag. Ang atong Ginoong Jesucristo gilansang dito sa cross sugod sa alas 9 buntag. Now, tiyaw mo na, gikan dito sa kanang pretoryo sa gobernador dito, giayo-ayo gyud nilag bugal-bugal ang atong Ginoong Jesucristo. Lagi bunalan nila, lagi sipa nila, binaklid gyud. O ilang gisukma, gisuntok, gibunalan, gibugal-bugalan, gibuli, giludan, unsa pay tanan nila mga buhat sa pag bugal-bugal. Mao to ang atong Ginoong Jesucristo, iyang giagian. Ug ikaw ra ba ang ginahuna niya samtang nag-agi siya niadto? Siya naghuna-huna gyud nimo nga unta makaamgo ka sa iyang gibuhat. Napaingon na siya dito sa cross. So, human nito nilag bugal-bugal o binunalay gid nila dito. Wala kita nimo kadtong salida ni ini nga giuluhan og the Passion of the Christ. O tinuod kadtong mas grabe pa ang description yun sa pulong sa Dios may tungod natong giagiya ang Ginoong Jesucristo. Wa na makaitsurang tao ang iyang naong. Samtang napaingon na siya, pasan na siya sa iyang krus, paingon dito sa bungtod nga to na siya gyud tiwasi. Tiyaw mo na. So siya gilansang nila pagka alas 9 og sa pagka alas 12 sa udto noonday ang atong Ginoong Jesucristo
mitiapaw Jesus paingog, Father, why have you abandoned me? Amahan nga nung gibiyaan mo ako. It was God the Father who imputed all of our sins to Christ. It was God the Holy Spirit's omnipotence ang iyang pagkalabang magagahom nga mo'y nagasustenir kaniya kang Hesus Kristo aron iyang human gyud, iyang matapos gyud ang iyang misyon sa iyang pagtiyabaw, nagtetelestay, yun sa nagtetelestay. Tapos na. That is why ato ning gitun-an ni mga puntuha agiglambas sa atong panungduman sa giagian sa atong Hesus Kristo. Kaya mo na, kanya imong isalikway kining labihang kadakong gugma sa Dios kanimo. Namatay ang iyang bugtong anak tungod sa imong mga salaw niya. Imo lang ng bubalibaran o imong isalikway sa kadakong insulto, kadakong hampak. So, narana ni mo na kadtong musalikway sa antama mo tamahin mo. Hinukman na sila. Isiwa tamahin mo. Mao man na ang pulong sa Dios nga dili mamakak. Imong isalikway ang unsa kadakong gugma sa Dios, that maximum love nga naa kanimo, o imo lang ng balibaran. You see, nawa magpugapugsa, kadi man makapugos ang Dios kadto pagpakita to sa Dios sa iyang gugma nga naa kanimo, nga unta ikaw makaamgo mudawat sa gibuhat ni Hesus Kristo dito sa cross. Kay ang pangayo ra gyud sa Dios nimo mao ang pagtuo. Tuhi lang itong buhat siyang bugtong anak dito sa cross. Mao ra gud. Wala kay kinahanglan magbuhat diri ala pamimbrog simbahan. Wala, di man na mo itugon sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Mura. Ay nagdugangi, period na diha. Kay kung ikaw mo tuog yun na mo na manggawas na ng mga maing buhat, mga mga tulumanon nato, all of this. So ang yawin ng tanan is pagtuo. Pagtuo nga way merito. You see, pagtuo. Wa may merito ang pagtuo. Tanan may makatuo. Apan di man ang tanan mo tuo. Kasabot ka. Kaya naman kung tayo kaugaling ang gamuton, doon tayo free will. So, 1 Peter 3:18, for Christ, the righteous one, also suffered for the unrighteous. Gipatay siya, he was put to death in the flesh, but made alive by the Spirit. So, akong balikon, unsa ito ibot pasabot sa spiritual death? Ano paglaba sa imong panumduman? Spiritual death means total separation from God. Hingpit nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios, mo ni spiritual death. Hebrews 12:2, looking unto Jesus the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Now, samtang dito sakit na atong Ginoong Kristo dito sa cross, siya mi litok nining pulong, I thirst. Giuhaw ako. He bore our sins. He patiently took all the insults. Iyang giluom kitong tanan sa ilang pag-insulto, pagbugal-bugal, pagbuli, pagdagmal, pagbunal, pagsagpa sa kanang luwa ng kaniya, pagpurong-purong nila tunok niya sa iyang ohang tunip samot nagdugo ang iyang naong mo lagi itong na magkaitsura iyang naong. He died twice on the cross. Kaduha siya mamatay, spiritually and physically.
unsa may una spiritually, og mao kaning matang sa kamatayon nga nakaluwas kanato. This saved us. Kadtong iyang spiritual death mo ti gitawag substitutionary spiritual death ni Ginoong Kristo. Substitutionary pagpuli, kamatayon sa pagpuli kanato. Kita gudunta ang ilansang dito sa cross. Apan siya may voluntaryo, may puli sa atong dapit. Mao to'y nakaluwas na to. Kung na atong tuuhan kadtong iyang gibuhat. Unya, ikaduha, physically, kadtong naglitok pa siya, Diyos ko nga nung gibiyaan mo ako, buhi pa man, natural. Hindi man siya makabungat niya itong patay na siya. So, although he was already spiritually dead, kinimulag naman siya sa Diyos nga amahan. Unya, human yan to, sa panahon yun nga, tanggal yun sa Diyos nga, perfect time nga, miingon na si Ginoong Kristo. Tapos na. Human na. Huwag dayon niya unsa. May duko na siya siyang okay. Namatay na iya naman gitugyan ang iyang espiritu ngadto sa amahan. So, he was physically dead. Ug kini iyang pagkamatay physical to be resurrected. Banahon siya. Ug mao tong miingon si Ginoong Kristo, into thy hands I commend my spirit. Commendo mi spiritum meum. In manos tuas, commendo spiritum meum. Into thy hands I commend my spirit. So, ang iyang substitutionary spiritual death dito sa cross, mautoy the only solution sa atong real spiritual death. Sabtagi na. So, to be spiritually alive, gikinahanglan nga kita matao pag-usab by faith alone in Christ alone. So, ayaw kalimtin ng mga bersikulo nga may kalabutas kaluwasan. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have eternal life. John 3:36, unsa pag-ingon, he who has the Son has life, but he who does not have the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. So, si Ginoong Jesucristo namatay spiritually to bring us to God. John 14:6, popular kayo nga bersikulo. Si Ginoong Jesucristo namulong nini, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Ang krus, nga diin ang usa ka tawo ilansang at Bible times, no? Mao toy ilang giisip nga capital punishment. Mao toy ilang capital punishment itong panahon na. Ang atong Ginoong Jesucristo namatay didto sa maong kahoy, ilang gilansang didto to bring us to God. Mao gyud ang purpose. Hinumdumi the righteous, kinsa may righteous, si Ginoong Jesucristo, for the unrighteous. Nato nga mga katawan, mga unrighteous man ta. Di man ta mga matarong, wa may matarong yun, why mausa. Mao lang ako lang tong tubag una kay manungdanon man. So ato ning ipadayon ugma og na may mga tawag lagi. So mao na nga atong ipadayon kini ugma. Og din hilang kita kutob. Ayo si piyata ang pagsubay nini sa sunod nato nga panag-uban. Magampo ta. Amahan among langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Kini among pagtuon sa imong pulong, imo man kining gi andam alang kanamo o Dios aron kami tubo espirituhanon pinagi sa pag tuon ini imong mga pulong o paggamit ni sa mong adlaw-adlaw panginabuhing Kristohanon. Salamat
nini nga mong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.